Kaninjong tanan, good morning. Salamat sa Ginoo, daghang nanimba aning atong First Friday devotion dinhi sa ato ang parokya ug simbahan. Sa Ebanghelyo karon, giitsahan kita sa Ginoo sa kabililhon nga pangutana nga si Jara pod mismo ang mihatag og tubag. Mahinungdanon kining mga pangutana tungod kay usa kini ka pamalandong nga angay pud natong hunahunaon matag karon ug unya diha sa atong kinabuhi. Ingon nato Ginoong Kristo, may makuha ba ang tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan malaglag ang iyang kinabuhi? Si Jara pud ang mitubag, wala gayon. Kita sa atong kinabuhi, mga igsuon, muangay jud ang naatay makuha. Mauman ay kamatuuran sa kinabuhi. Kinsa mabuang nga ang di mo angay o wa kay makuha. Kanang manarbaho ta, mahimo ba rin manarbaho ta wa kay makuha na amang gyud. Nangandoy gyud kang makasweldo. Aron naa kay makuha sa imong pagpanarbaho. Og magnegosyo ta, magpundar ta sa kapatigayon, maningkamot magyutang makaginansya. Amaw man ang negosyante nga kanegosyo niya wa kay ginansya. Naadyo na gitawag og ROI, Return of Investments. Ug moabroad ta, kamanarbaho ta kay nihit ang kapanginabuhian dinhi sa ato ang nasod nga Pilipino. Naturalmente, mangandoy jud ka nga sa imong po katuig nga pag-abroad, po katuig nga pagpanakayan, 15 katuig pagpanakayan, isip seaman or OFW, na jud kay makuha. Imo man ang pangandoy. Kay uwa kay makuha sa may kapuslanan sa imong pagpanakay og barko, sa may kapuslanan sa pag-agwanta sa kainit sa Middle East, unya wa kay makuha. Importante yun nga naatay makuha. Mga lagat ta sa gobyerno, mga lagat ta sa private companies, importante nga naatay makuha. Mawita na inag-retire na ito usahay, muna kastrukan na ito nadugay taga-claim na ito mga benepisyo, di ba? 30 kagatuig nga gatrabaho, ni paghuman, maura din ni imong nakuha. May uban ana, di ra kay pahimos, yung tao kay namatay, tungod kay wa sila katuo nga maura ni ilang nakuha. Karon ingon nato Ginoong Kristo, may makuha ba ang tao? Kung maangkon niya tibuok kalibutan apan malaglag ang iyang kahag ug iyang kinabuhi. Gipahinumduman kita karon sa Ebanghelyo nga sa kadaghan sa mga butang, sa kadaghan sa mga gusto natong kuhaon o kabuton o angkunon aning kinabuhia, basig nakalimot kita pagpaninguha sa langit. Mo'y gipasabot sa Ebanghelyo karon. Sa kadaghan sa atong mga gipakadak-an sa Binisaya nga pagasulti, sa kadaghan sa atong gi-prioritize sa in English pa, sa lista sa atong mga priorities, apil na ba kahaana ang ato nga pagpaninguha aron malangin. Daghang mga higayon, daghang mga panahon, labi na ni modernong kapanahunan nga ang kalibutan, daghan o gi-offer nato. O ari ka sa Facebook, ari ta sa online, daghang kayo mo offer nato o investments aron magamit jud atong kwarta aron dako tag makuha. Pero luyon ni ana, naninguha ba ta nga makakuha og langit? Mo'y buti pasabot sa Ebanghelyo karon. Kay numdum ko, nakoy kaila nga madre sa Italy na assign to sa puton tong madriha, nga lagas pa dyan, itukan. Pero nay usa ka maayong batasan, namatay na. Nay maayong batasan ni siya nga nakahinumdum ko. Kada gabi ito siya, sa di pa matuog, niya siya examination of conscience. Maghimo sa examination of conscience niya. Yun nito yung examination of conscience kay dili lang siya maghuna-huna og sa iyang nabuhat anang adlaw
nato siya usa ka short bond paper, iyang piloon kada gabi iyang piloon ang bond paper, short bond paper, piloon niya giduha, murag balion niya. Sa left side sa waha, iyang butangan og makapahilangit. O niya sa pika side, butangan niya makapaimpirno. Iyang isuwat ang isang mga nabuhat anang adlaw. Iyang isuwat. Anja iya tong hagpaton, iyang isegregate unsa sa iyang mga binuhatan ng adlaw ang makapahilangit ug unsay makapaimpirno. Na may pizza, butangan ta. Ang butangan niya ito Agosto 7, 2026 karon. Na isuwat sa tanan makapahilangit. Ihatag og pagkaon sa bata nga pakilimos, ihatag siya og sinina sa mga mauna, nakatabang siya sa buhaton sa monasteryo sa kumbento, iyatong isuwat diri sa pikas. Sa pikas pod iyang isuwat tong mga nabuhat niya nga iyang gihunahuna nga makapaimpirno. Isa nga maot nga hunahuna sa isig ka tawo, nang libak sa isig ka tawo, wa mananghid nanguha og mauna butang. Piskay pod nga practice. Iyang isuwat kada adlaw hangtod nga siya namatay. Hangtod nga siya namatay. Muto pagkamatay niya, diha siya murag usa ka bandol nga mga papel, muto isuod. So asa pikas bahin mga butanga nagapalangit o mga butanga makapaimpirno sigon sa iyang pamalandong. Piskay po na og isuwat kali kay mo man tay panahon. Pero piskay po na himuong batasano nato nga inig human sa kaadlaw sa di pa tamatog hunahunao nato unsa man mga butanga ang makapalangit nato ug unsa man ang makapaimpirno nato. Kayron masiguro nga naadto tay makuha. Naadto tay makuha. Wa mo bayad og utang asa man na impirno. Unya hingtahing hatag og kolektas misa asa man na langit siguro ni. It's good to do that. Kay aron masiguro nato nga naabot tay makuha. Kay importante sa ebanghelyo karon sa kadaghan sa atong gipaningkamutan nga makuha. Makakuha ba ka kitag langit? O giingnan kita sa Ginoo karon paningkamot nga di malaglag imong kahag bisag maangkon nimo ang kalibutan. Amen.